Mga pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa among pagtuo, ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Gisugilon usab ni Hesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tao nga nangadto sa templo aron pagampo, ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha kaadlaw matag simana ug naghatag ako kanimo ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Hesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi nga ang Ginoo di ay nangandoy gyud nga mubalik ta ngadto kaniya nga mahinulsolon. Dili kay magbalik-balik lang tagsimba pero dili gyud magsigig hinulsol. Ilingay mong tupad ina nagsigig kag hinulsol. Ana kay usahay ra ba magsige ra tag justify, magsige ra tag depensa sa atong mga sala. Unya nagtuo ta nga ang atong pagsigig simba, pagsigi og nobina, himo aning mga tulumanon sama anang mag vigil, mag way of the cross, mag sa panadiha 2,000 Hail Marys, 3,000 Hail Marys, 5,000 Hail Marys. Gatuo tag mauna na siya. Dili di na mo'y gikinahanglan sa Ginoo. Bisan gani kanang halad, kanang 10%, unsa pa nang atong pangsaad-saad, tithing, kanang pagpuasa, dili gid na makalipay sa Ginoo. Bisan gani kanang atong pagingon, di na ko mamabay, di na ko magsugal, di na ko mag-inom, di na ko manglibak. Bisan ka na, dili makapahimuot sa Ginoo, basta dili ta ka maong muhinulsol. Unsa man ang paghinulsol be? Kibaw mo? Wa mo kibaw? Repentance, kontrisyon. Ang una, muangkon ta nga kita makasasala. Mao ginay pinakaunang requirement. Mao na
dili ta magsigig tinudluay nga ikay sad-an kung dili isig tag inang kunay. Mao bitaw pag sinugdanan sa atong penitential right karong misa, magsigig itag ingon akong sala, akong sala, akong dakong sala. Wa ta maingon akong sala iyasad ni hastasad kanang pari iyasang sala. Wa ako ra gyud ha. Sige, lingya imong tupad. Ing na parihata pulos sad-an. Sige, ing na. Ing na siya bay na pariharata pulos ta sad-an. Muna kamong mga banag asawa ay mo pag-away, magsigig pasangin lanay, ikaw manggod, wa patanin mo buhata, ana. Ayaw, isig mo ginang kunay. Kung nakapangabit imong asawa, ing na nakapangabit sa kuday. Aw di, ikaw niya pa wa kong mangabit. Ing nasad nga pariha sa kunimo sad-an. Kay kusog sa kong maglagot, ana. Kusog sa kong mamakak, ang imo sad pangabit, pamakak o kalagot, mas daghan ang iya. Pero ay nila mo pag sinubayay, kay kanang sala, parihara gid na. Sala gid na. Ay pag-ingon nga kamong wa manimba, mas labaw mong makasasala, kay kanamong nagsigig simba kada buntag pagyod. Dili na mao. Ang Pariseo diri sa atong ebanghelyo, iyang gisubay-subay, unsa siya kabuutan ikumparar sa uban. Di siya mamabay, di siya mamakak, di siya limbungan. Nagsigi siya hatag sa iyang 10% ngadto sa Ginoo. Sige siya puasa kaduha sa usa ka semana. Ana, nalipay bang Ginoo niya? Wala. Kinsa may gikalipayan sa Ginoo matud pa ni Kristo, kadtong nisigig ingon Ginoo, sigig pamukpok siyang dughan ba katong kubrador sa buhis, inilag yung makasasala, ningon siya maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Mo na siya ay paghinulsol, mo ilagit ta nga sad-an, dili ta angayan nga moatubang sa Ginoo. Unya ikaduha, sa may sunod, kinahanglan mahigugma ta sa atong Ginoo, pinaagi sa paghigugma nato sa atong isig katao. Nya dili gugma nga kanang on and off, matud pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang makanunayong gugma dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Kining misa gitawag man ni siyag holy sacrifice. Gugma gyud makanunayon. Mao say gibutang diri sa katapusan sa unang pagbasa, Oseas chapter 6, niingon sa diri, ang akong gikinahanglan mao ang gugmang way paglubad, dili ang mga halad. Sige, katulong lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon, pirmi na tikang higugmaon. Sige na. Tanawa. Unsa man ang gugma be? Unsa man ang gugma? Dili man ang gugma nga sexual ra gyud. Na kung moingon ko nimong I love you, naibog ko nimo. Di na lang moingon ang papa ngadto sa iyang anak nga I love you, ay ibog man ka. Di na lang moingon ang pari ngadto sa mga parishioners I love you, kay ibog man ka. Dili. Ang gugma nagpasabot na nga akong buhaton ang maayo nganha nimo. Nya kun moingon kag I will always love you, kada panahon or permanente kong magbuhat og maayo nganha nimo. Nya unsa may pinakamaayong buhat? Kanang tabangan nimo ang tao nga dili na makasala. Mao ginay pinakaunang maayong buhat, kanang pagpahimo na tugbalay, kanang pagpanghatag nato ang mga bugas, kaning inyong pagpabalit og slots, part lang ni sa kaayuhan, pero di gid ni mao ang tinuod nga kaayuhan.
Unsa may tinuod kayuhan, kana gyung imong tabangan ang tao nga dili makasala or maminos-minos ang iyang sala. Pananglitan imong anak tapulan kayo, di gyud mo tabang nimo, adik pa kaya ng computer. Unsa may imong buhaton aron imo siyang higugmaon, kasab-an o alagaran. Hay may makaminos-minos sa sala ba? Kasab-an o alagaran? Kana imong alagaran, ingon sang uban kasab-an, dili. Kay imong kasab-an, ikaw nga nangasaba, di nakasa na. O duha na mo, tapulan niya kasuko. Niya siya sad nga imong ikasab-an kana ra mga tapulano o imo nang kasab-an, kusog kay na sad silang musukol. Og di man nila matubag sa ilang baba, ari ginas huna-huna. Di ana huna-huna o di nisukol na sad sila. Oh, to na, suko na sad, duha na kabuk na suko. Unya magsigi man nagpangluod, magsige man hikog-kob, lakaw ko drib. Ana man na. Ang uban sa dana mga dalaga, mga 15 anyos, 16 anyos, minyo ko. Ana kuyog days uyab ato ana kasa na sa glain. Kakuha mo ana. Sige, balihon natong eksena, butang nato tapulan kay siya nya imo deng ingnon dong unsay gusto nimong snacks samtang magduwa ka diha. Moingon unsa may iyang bation, moingon na siya, hala kanais ni mama, ana kanais ni papa, kuan lang ma kanang cheeseburger. Palitin nga natong cheeseburger. Nakasa ka? Wa. Nakaalagad pag yun. Nakapakaon pag isgigutom. Yang imo sang anak, hab-hab dayon kay dako ba kay nagkaon, hasta gumputos ana, apilon ko nag-usap gud. Kay kuan man di naman na mo tan-aw siyang gikaon, tuang tan-aw sa computer, kaon rin tan-aw sa computer. Lipay siya wa. Lipay. Tapulan siya dili. Tapulan gyapon, pero usa na lang. Usa ra kabuk ba? Tapulan ra. Kada ra gisa. Ana. Pag humaniyag duwa, daog man siya. Pagkadaog niya, kita man siya siyang mama ng hugas og plato, daghan kay plato hugasanan. Iya dayong giundangan. Siya ma, ako'y hugas diha be. Bayad ni sa cheeseburger. Hugas din siya dito. Unsa man siya, tapulan pa siya di na. Kibaw man day mo. Ana pagtrabaho. Di ba? Ang iyang katapulan wa mapuni og sa posible pa gyud nga mawagtang tungod sa iyang gugma na sa diha nimo, kay imo man siyang gipaambitan sa imong gugma. Mao na example ba pananglitan ron ang pari dinhi na problema na kayo aning slots. Unsaon ninyo pag-express sa inyong gugma? Mo palit o di na lang? Kusga. Oy, salamat kayo sa nahigugma sa simbahan ha. Makanunayon yung inyong gugma, sige mo palit og slot bisag ginagmay pero kanunay. Labi na gyud og ang tanan mamalit kanunay, no? Mo ni ang atong SBF dag, salamat sa inyong gugma kay niabot na ang atong halin og 14,394 ka slots, na apay 45,606 ka slots nga available, 500 pesos per slot para ni sa atong kumbinto. So karon na kay 500 tungod sa imong gugma, ipalit dayon na og SBF dag. Ang ato sang special slot nga Divine Cleansing, Healing and Strength, DCHS, para ni sa atong nagpadayon rong pag-celebrate sa Lenten og sa atong Holy Week og sa apil na sa atong pista, na natay halin nga 5,202 ka slots, na apay 24,798 slots nga available, tag 200 pesos per slot. Nga nasa taan ni 22 slot challenge nga tag
4,400 pesos per challenge. Nakadawat na po taog 115 ka 22 slot challenge. Nga ato sang DSAP nagpadayon nga atong gi-open. Salamat ninyong mga makanunayon sa paghigugma. As of yesterday, nakadawat ta og bag-ong investments nga 13 ka slots. So 180 na ka DSAP ang atong nadawat. Pakpak na ining tanan. Salamat kais Ginoo. Kani manggugma mga igsoon kung atong i-express, makapakpak kita ngadto sa Ginoo, no? Makapaingon ta ba, praise the Lord. Makaingon kita, salamat sa Ginoo. Ang ato sang pagtrabaho karon sa atong kumbento nagpadayon, hopefully marang-arang na gyud ang iyang naong ana. Inigabot na pizza 12 sa Abril atong gi-schedule nga maoy i-blessing, pero murag dili na gyud maapas ang atong elevator nga himuon tungod kay dunay gamayng wa magkahiusa ang atong structural preparation. Mo nang giguba usag balik ang structural o maghimog bag-ong structural nga muhaom na sa maong facility, maong elevator. Pero sagdi lang, nana masay hagdanan, manungas lang utag hagdanan niya. Iampo sad ninyo nga moabot na to si San Vicente nga tumutongtong na to sa babaw kay mura nagbiyahe pamantingali to. Wa pa moabot San Vicente na human ang atong fifth floor, atong roof deck, pero si San Vicente na lay kuwang nga mutongtong dito atong iampo nga dito maglangay-langay kayo, no? Basin pag makatongtong na to dito, nindot sa tanahon nga inigpista na to tuan na San Vicente dito sa babaw kaysa siya mo abot di taka sa ulo kay niya. Kining tanan nahitabo ni tungod sa atong paghigugma ay siging pamalit og slots, makanunayong paghigugma. Dito sad ko sa Davao kagahapon sa Region 11 nga DepEd kuha nila sa ng regional assembly sa mga sa tingnan RAEL man ang ilang abbreviation, educational limot ko sa meaning ng RAEL. Daghan kay sila dito, no, mga 3,000 kapin amo ditong pagtalk nako gahapon niya. Ang akong talk mga 2 hours, ang pinicturay sa niabot sa mga 2 hours, no? Nindot kayo nako kining tanang nagpa-picture ug mopalit lang ginig slot, pastan hurot-hurot na tingali ni akong slot, pero sa nipalit na sa iwa. Ang ako lang makanunayon yung gugma, nang nindot kayo atong feeling kay mura bag hinangpanay gid ba kato nahigugma sa to sila nato. Kamo ra man dinhi mo dili kayo magpa-picture mo dito ra mamuglakaw kay ngano man di masana mo expression sa gugma ang pagsigig pa-picture. Kay pulaan naman tani atong naong sila dito dumog yun, dumog love. Pagkahuman ko nako sa usa ka oras, mga usa ka oras nga picture ay pag adto nako sa gisod nako sa kwarto kay mga ona nakahilot-hilot ko sa akong dinhiane kay sige na gana sigana signgisi na hilot-hilot na ko gamay. Pagkaulian na humagkaon sa pader pwede na sa tag round 2 round 2 na sad gawas na sad ala pinicturay na sad hangtod na pagdayon akong uli sige pinicturay abot na gis eroplano sige pinicturay naog sa eroplano picture na sad ana abot na ko diri wa gi nitagad nako wa nagpa-picture nako lahi ara gyud no di man gyud tingali ni makanunayon ilang gugma kay dito sige gyud pagdayong sud sa airport dito sa Davao picture na sad galingkod ko dito jud ko sa pinakasuok kanang di gyud makita ba una may mukalit og duol nako padir pwede mo pa picture sige yung pinicture abot na ko diri hapit way mo tagad kailang sige lang sila buhat nako. Pero di na mo iti mailhanha nga makanunayon ang gugma kung dili naas atong pag tinabangay nga mominos ang sala.
Kana ra gyud mo minus ang sala. Ug di mo magpa-picture, basta wa lang tay sa, wa lang mo manglibaks pare, wa lang mo magsigigyaw-yaw. Okay gyud kay na. Di mo mutagad pare, pero wa sad mo'y kalagot pare, wa mo maghambin og kalagot. Okay ra gyud kay na. Ana no? Muna sa atong pagpadayon nining atong pagtinabangay, manghinaot kita nga ang grasyas Ginoo magtubod kanunay sa atong kinabuhi, ug ang mga tao nga nahimulag sa Ginoo tungod sa sala matabangan unta nato nga mamalik nga mahinulsulon. Manindog ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, tubago nato sa kinasingkasing ang awhag sa Ginoo, ug muhalad kita kaniya nga mapaubsanon diha sa atong pag-ingon, Ginoo ibubo kanamo ang imong kaluoy. Ginoo, ibubo kanamo ang imong kaluoy. Nga ang simbahan mahimong siguradong dangpanan sa mga makasasala ug mga sinalikway, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong kaluoy. Nga ang mga nangalagad sa publikong mga buhatan, mupakitag linain nga pagtagad alang sa mga kababayin-an, sa mga kabataan, sa mga ilo, sa mga idaran, ug sa mga walay puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong kaluoy. Nga ang mga matuuhon, mupalawom sa ilang pag-ampo o pagpenitensya, ilabi na sulod ni ining panahon sa Kwaresma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong kaluoy. Nga ang mga masakiton, makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo, ug sa ingon, mahatagan sila og paglaom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong kaluoy. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong kaluoy. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong kaluoy. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong kaluoy. Nga sila nga nangamatay, makatagamtam sa kahayag, sa kalipay ug sa kalinaw, didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong kaluoy. Makagagahom ug maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.